Magmata mat. Sige amat ha. Naay tulo ka saging. Gikaon ako ang isa. Nam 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 nam. Pila bilin? Dua. Right ha. Gikaon ako ang isa. Pila bilin? Isa. Isa na lang. Gikaon pa dyan akong isa. Pila bilin? Ulit pa ng unggulan ni. Ang saging kanunon sa unggoy. Ang apple kanunon sa Murag unggoy. Dai dali diri. Sabaka diri. Sabaka diri. Subscribe ka diri. Si sumsop. Lulipap ba unsa ni ka? Unsa day ka? mura ko galinturahon tiyo eh. Pag-inom og murag tambal Nga naman. para mura pug kag maayo. Di, Ah, naglibog ko ba? Basta librehon bita kong kaon. Inig mabusog ko, masakit akong tiyan. anak mo na. Pistol tiyan. Pero baga kag naw. Guys, nakoy bago alakan siya. Di, Oh, naay nakakras kayo mga chicks. unahan. Kapa kayo. Isabot dra na akong mama dra. Hello guys, may balo lang ako sa inyong tanano nga nagsawa na miglitson. Nagsawa na mi og mga kinilaw, mga apritada. Nagsawa na mi kaon, kada adlaw na mo nang gikaon. Pamangutang tag sud kuan bulad. Wa may kuan sudan. Bigyan dito pre. Unsa ka? Bigyan dito. Sumbad ka? Sari mo. Sugad mo tao eh. Ato na to ditong kwan. Unsa nasbag ka na to? Katong sa sumpag niya. Nagsumbag niya? Tara, baka na to. Sana butol. Dua. Alin na gari. Di mi oy. Ikaw lang. Ikaw lang yung resbak nito. Dili mi astig oy. Isog mong gani mo. Dili mi isog oy. Ikaw naman ang isog. Istoryana. Ayaw na lang mo pag-away.